No, no, no. Oy! Asa mga proy? Sorry kay Fred, yuko ko papawa managda kay ugutan. Nagka ka? Oh, Na may tagiyan yung mga fish pan ano eh. Pero kung gusto ka libre nga kanang kapanagaan. Sa dito. Daghan ito proy kanang may mga kamprag ba? siguro. Mga tilapia bitaw na daghan ito. Pero magbantay lang ka. Kaya naman, Sa pinadya mo. tao na buhaya. Tao buhaya to. Siguro di kong dayon na yung kay buhaya. Tao na buhaya, no? Tao nga buhaya ba? Nya, Pero uy problema kay daghan isda to. Kana rin bantayan mo ang tao nga buhaya. Makapamasol ka lagi basta nga ka dito libre na kay isda. Ay na pila kuha kang prag kay buhi po na sila da. eh, adi magmano ko kay kamprag mo ba? Daman. O makaon po ng kampar no pero isda may pan na daghan dito. Basta amping-amping lang sa buhaya. Oh, tao na buhaya. Amping sa tao na buhaya ba? Tao nga buhaya. Sige, areho salamat. Sige. Gaya mo yan, makakuha ka. Oh, Kaya pag suba-subaan mo. pas pares ko lapo ba? Lapo. Asa ka to gingo nila dito na may tagbiya. Tinuod baka tawagin nila. Oh, yan yung mga Ane, ikan yung sugat. Dili ko sa anpapaan yung tuli. Sugaan yung yan eh. Bugbog oh. Agkan yung suot ko gikan gawan. Ane. Tinuod ito gingon niya dahil nga pagbantayan eh. Nagkong karpa makuha ko. Di ko kasi panibapa nga sirong yung edad ko. Magamit ko sa mua ba. Yatis. Kurag na ay na mas solda. Sa man ang tawhanan eh. Pantay karon. Hoy! Hoy! Nagkasama ka? Kamu ah. Akong sama ka din eh. Unya, kinsay may nag-istorya nimo nga pwede ka mamasol dire? Dahil kay ingon nagto tambay nga pwede ko no wag tag isa ni. Pwede ni ko masulan. Kinsay way tag-idza? Ako ni. Ako ning pispan dire. Ingon sila wag tag isa ni. Kita ka daghan nagsulod, binuhi na ko na. Ako ibawa ni ki ingon lang wag tag isa. No, Di ka magsilbi ko tag iya, ako ani. Ako ani dagat nimo. Oli. Di ko mosugot aning dapitag na imanaga kay binuhi na ko ning mga isda dire. Kay baw kag mga isda dire wala. Wa, ang klase sa mga isda dire na ay kasiling bugoy, na ay alwan, na ay tilapia. Kita bitaw ka naghagsod, mao bitaw na naga ka dire. Ingon man sila nga wag tag isa. Di magsilbi na. Ako ning area dire. Ako ning binuhi dire. Mayo pa muli na lang kalabong nakapugong pa ko. No, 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 no. Saan nakapugong pa ko? Ayaw nagbalik dire ha. Unsa may yang taga makakuha duni og daghan ba kay sureball kayo taga oh. Duha pa ka buok. Kada butang duhay ko ha. Grabe ning bataan ni. Taga-asa man kato siya ha. Mayroong ilawog sa buhaya ah. Ako sa ning tigan diri kay Muadto sa ako sa ako ang basa kay ako sa tong siraduan kay wala na tubig da.
Tag-asa ka to na anak. Pero tiyo yung pagkailara. Nagtuo to siya siguro binuhi na ko ng ako. Mga isda dire. Wa siya makakita nga sapa man gud ni. Bulok na siguro tong bata ako. Sa ko paon kay kuha to ba ko ning kasiling bugoy ani ron. Napay tilapia di mo padre ko. Kita sa paon dire. Ada ba? Ito, ada ba? Pabilin pag yung paon niya. Kadag kong wate, kaniron. Dako sa kong kubit, aniron. Aniron. Kaasa mo itong kata atong. Pwerte mo itong hilakon man siya sa kahadlok. Pwerte dyan niyang pagkailaran ako. Kuha niya ng karon. Kuha ng haluan ng karon. Ah! Woohoo! May ako mo balik ko. Adi sa ito mo balik. Hindi may lawas ako ah. Muram ko lawas o. Sus. Pero sa ting mais. Wato to'y kaon sila ha ba. Pero tigulang nga itong lawas ako. Ay go to sa kong kumo. Lupot na to. Pila siya. Kaluan na ni Ron. Sining bugoy. Ayun ni Ron. Malasa ka ng lakaw eh. Saban mo pa paring abot ba? Tanglasa-glasa na eh. Tagsaw tagbaso kay iwas sa kagidenten. Kagidenten ba ito nga? Hoy! Hama ko ano mo? Kuha nga. Ingon mo, may kabantay. Pagkita gumantay ito. No, di ba may gumantay ito ba? Nakawig, ilugan yan kung tanda. Ay, gilugan. Oh, Ay, yay. malasa ka doon. Oo na, ang gingon ng mga tao na buhaya. Muna, ang tao buhaya. Muna siya. Muna, ang bantayan kay ang ilog na. Taga kay, taga. Ako na. Ingon mo, may kabantay. Ha? Ingon mo, may kabantay. Wala lagi. Gila na ato. Dito magbuhay gabantay. Uy. Puto, gingon ako ng mga tao nga buhaya ha. Ang tawahan na yun. Kung ngayon mamasol ang napita, iyang ibarguwag taga kay gusto man niya nga suluhon kay buhaya gud. Suluhon niya ng mga isda da. Sige ko siya gabuhi. Ako ana mo na butang yan na mo nagtawo nga buhaya. Ako yan. Tabay mo papa ni Ngundi. Tang ya mo ko may masungsuman dahil ga gay na hinay ba tani. Gahong ko may makadaka kay. May Tanlasa sinsuma na ni. Tanlas sa pakiglasa ning hayag kay balay ba. Ano itong may pulutan. Normal nga. Ay di. Madlas man. Ani na lang. Buwi ato, hindi mong basol. Di siya tagiya. Di siya tagiya, buwi ato. Ha, buwi ah. Ano makakuha ka? Ari lang, agi, lipot ta. Mahimo, itok mo to, daw na. Kuha na yung basol kay. Ay, magsiya tagiya ato. Bantay. Kung ano kung nakabaw siya. Kami, risbak lagi. Ugugdong ka niya. Nani, risbak ka niya naman kay. Matay, daw na dito kasumsuman. Aning, akong daw na. Sige, nagkino man yung dapitan eh. Ni managatag laban eh. Tagauli, way mada. Uy, padang yun. Di po bigyan mamasol kay kanang. Ang ganahan po, rin mga ayo ba kaya. Yan naman yung mga siga may ari ba? Siga tagay ba? Siga ba? Tawag ko naman ako ka ng palag. O mo pala, ina ko kaya kami siga rin. Minimaw sa Siga kuha na mata to ba? Taban mo paparon mo kukuha. May balik ka to. Uli ka na. Ari agi lang kay. Adto man siya makatubang nito so ari ka agi. Magtalikod yun na. Tukmod. Kusugo itukmod. Ganina ra ba ka niya? Puna-puna ko ron niya. Kaya kuha. Api ta udto na wala kay makuha ng papa to. Ito nang gutuma to. Igbasan mo nagbuhat na mukha na ba to? Oh, musyat ka? Musyat ka? Siya lang. Musyat ano maisog? Siya lang. May mouse ko rin to kala to. Dito lang. Musyat ano maisog? Ha? Sarap kainit. Init na. Igad ako to kala dahil. Ang kaya ba? Hindi na rin, gana, kuhan, ipalag to kayo. Bakang ano? Nga, wak tayo, magkuman, ano yung tawahan na. Ya. Ito sa ko. Salamat. Sige, diha, agya, likot na. Oh. Tukmod to, kuhan na yung pasol. Wala sa, hapit na maurot ba? Tiyan mo tayo, suntuman ba?
Kinsa gining buhaya ba? Di ko ka sugo ni Dudog sugbaunon na to ba? Sugbaunon sa isda ba? Ang nga eh. Ay, may kuha si Nilabay. Kami may kaog sulog ba? Kaya masa pre? Pas ka pre? Klaro yung tawan na to. Pagta lang kita ng gusto niya lihat. Kapal gitu. Murah yung kamprag yung bunalan. Bukan yung kabawas na nakuha na to. Di mo may siya tag-iyan ha. Karon, tatawa na ka. Kabawas yung kuning ron. Hila di ka mga kap. Ito yung adlaw na. Tuwa na ko. Daghan sa din eh. Luya sa itong usa, no? Mura na ba ito siya glawas at giro sa timais? May pagmusayang ng kanina. Adik lang ko eh. Adik lang ko kay Basil og maidlas ang mga isda ni. Sige lang. Ang pantat, misuka. Ugi ako'y kiri. Kiri. Ay, natandog. Ay. Kani. Kadako ani. Mas ako pa to ani. Kani ron. Iling ni ron. Bisa ka ba? Saan ka ba?